Hi mga katiktik, na ako surprise sa inyo kay na ako gigsoon uli. Ano ba mga katiktik kay nagsugod na? Hi mga katiktik. Wala. Nag-hi mga katiktik katubang dito pagwara-wara. Hi mga tagiktik. Ini na isang bakog. Pero saan naabot si Lola Mariela? Karon. Karon na mo ma? Gabi eh. Napod si Mama Helen. Hi, Hi mga tagiktik! Ano sa amin, nabanhaw? Alis na ba ni mo? Ha? Ito na yung puti sa minaw. Lisod po, aro maka-Amerikano. Nya, unsa may imo paminaw sa imong dughan karon? Nalipay. Kita gagawin na gati sa Marites to, Ma'am Oo, Marites. si Mama Marites. Nya, Shout out. ay, shout out kang Ma'am Marites. Bitiro. Shout out kang Ma'am Marites. Shout out kang Ma'am Marites. Boy, Ang payang. imo taghatag dako na Sofa bed. sofa bed. Holding out. Sofa bed! Sofa bed. Bag-o gihapon kay ako tag-ampingan. Pirmi may hapin. Salamat! Salamat! Mama Marites. Salamat, Mama Marites. Atagan ka maayong lawas. Atagan ka sa maayong panglawas. Sibog, insi, sibog, sibog. Salamat nga tagaan ka sa maayong panglawas. Sa maayong panglawas. Sibog ba ka? Labat ko na niya ang ako gwitir ani. Mga tagiktik, mga anta kamote. Grabe ka nagko, tamiser. Dari oh. Pinatamisan. Gid na mo damhanga mo uli si Lola Maria guys. No, nagsabot-sabot na Sabot yung kami mga nga sa Marso tumarso. mo adto mi. Nakainom naman gurom no. Nag-inom na gani may kaeng kung saman mo tagsim kaw. Sago Base nagtungag. Umat. Ano naman, wala na may taog ba, man pang tanong. Na. Namudazon nakapagsabi sila. mo dadyon ba ka pag uli silam? Dili gani. Kayo man. Kay mangwarta pa ko didi. Mo live pa ko. Oo. Ah. Daghan gimingaw sa imo. Dagan gani gimingaw sa imo, dagan nangita. Oo. Amo gani na ide ako do balik. Di balik ako. Balik ako kay gimingaw kanimo. Dili jay sayon nga hikalimtan ka sa dayon. Tuyo konta kato. Tuyo konta kato. Gunubon ang gumata. Apan dili mahimo. Ikaw di ay ang langit ko. Ang langit ko. Ania ako. Mga yuog pasaylo. Kay mimbiya ako. Ngawa kanimo magpahibalo. Wala kanimo magpahibalo. Tuyo konta kato. Tuyoon. Gunobon ang gumata. Apan dili mahimo. Ikaw di ay ang langit ko. Mao to. Naman daw kuno ka mag-recite isa daw kuno ka. Mm. Ha?
Mag-recite daw kuno ka, kay dugay na sila nangita. Kami naglaong. Mga tagiktek. Oh. Mag-recite ako. Oh. Diaol. Ubul the querbor, tay iberdigti. Diaol is the queries by far to me. For all day long sisit on a tree. Hubog naman. And when the night come, we fly Wa man daw kay wa man daw kunoy kuan. Wa may aksyon. O may pag-aksyon na recitation. Nag-aksyon ang jaga awi fly si anak man. Tulukat na patingin. Awi fly si tingdog ba kay di wala daw siya maka ganahe. We fly sea. Sugda sa sinugdan. Sugda sa sinugdanan ba? Diaw. The owl. Wow. Ubul the querbor, tay iberdigti. The owl is the queries by far to be. For all day long sisit on a tree. And when the night come, we fly sea. Oh, maayo daw. Kay aron nakakita ta ba og mangutang talungong kay naay may pautang unya kanang nagsidlak-sidlak. Unya ato daan itapad. Bahala, na kuya magkiblat-kiblat. Basta Dili ako. ako ganahan hinuog kuan kay makakita na ko daan. Na kung pandadan hinuog kaog kuan kanang sa buwan. Ano? Uli pabuwan. Og pandadan ka og lungon nga kanang kahon sa buyad. Bahala na, kay totoo di na makakita. Bahala na to kung yaot. Na ang buyad kay tag 5 o 5 ka buyad is kalungunan na 25 pesos ra. Aber kung 4 ra. Na, di ay ta magkapareha kay mag-order man ko, di ka kita do. Ako ra may magbayad. Aber lagi kung si Marcos pa magbayad. Dili ako mo sugot na mag-adab ng kahon. Amo naman kuman uso naman. Kay kahadlok. Uso na kuman ito na tapad nimo matulog ka na itong good tapad. Pirmi nimo kitan. Oso? Uso na karon. Bahala na kung oso. Dili ako busundog. Uno ra may imo sundogon. Ya, good na mo? Mahadlok pag aghapon day. Hadlok good kay ito na may inandam na lugon. Kung sa dili ako magpaandam, kay para dili ako mahadlok. Kay Dako ba ka na saya? daon na lugon. Mapatay na ba ako kuman? Kay ito naman. Dili man pat yung kung daon ay lungon. Magpaabot gud ta sa kamatasan sa Ginoo. Oh, andam Basta lang. mag-andam lang nakakita ta nga na ay sidlak-sidlak. Dili ako. Na ay sarmos ang mga kurtina. Dili ako. Bahala na ako niya na may magkiblat-kiblat. Ano yung pangalan na ano kabutang? Ina Lola Maria. Na Anay Lola Maria, kanang Yung memory of na Anay Wendelina. Kuan good kay ang ilalitiring ba na ay maurang mga bituon. Bitoon? Abel ko niya bitoon. Basta dili ako. O may, kinahanglan ko to bitoon. Di na makakita. Kasi makakita malagi ka. si mama na amang ganyan dahil nakatuloy ito sa tubuan. Unya kanang dili na ka mahadlok ron mamatay.
Ha? Dili na karon mahadlok kong mapatay. Dili ako mahadlo kung pagbuot ng Ginoo. Pero po, dili papagbuot ng Ginoo. Si may mapatay pagbuot gid si Ginoo basta kay mapatay na. Ha? Pagbuot na sa Ginoo basta kay mapatay na. Sino kay banda nagbuot? Ang Ginoo. Unya nga no mahadlok maingon kag mahadlok ka kay lisod mong ginawa. Okay. Mga moyo pa ako sa Ginoo na dili anay ako di dakuhaan ng kilabuhi kay Kay mukhaon pa mako. noon sa may si kawili ni mo nga kung ako doon bungoy, kung ako doon hayap na ako pananaw, muutong na ako. Kada ko nasaya. Nada ko hinuan mo utong. Na unsa may kapuslanan di ko na magkalipay kay di na ko makita tong mga gwapo. O may kinahanglan ko sa mga gwapo. Di ba? Kaya mo rin kintay ta sa mga teenager po tama. Gwapo, gusto nato gwapo ang ato mga amigo, mga litaw. Niluing ako na ako katsap batulog ka buka no. Ako sang giingnan nga, ma. Na ako katsap tulo ka kano. Lalisod po og ako na hotdon. Tagsata na ang isa imo. Ang isa kay mauring ang isa ako. Ingon sa dili na ko imo sa untan. Imo sa untanan. Sa imo na tanan kay imo tulo man. Kung naa di Amerikano pa, kay di pa magagusto mo matay, magmenyo pa di ay ka. Isa si Hili ba sa kuha na hatagan ko no ako nung di ako. Ihatag ko no limon isa. Oo, kay bata-bata pa man kay Wendy. Mauring siya. Ako, Uy, mani. Sabana. O mani. Dahil gana yun ang bangko. Wala man. Tro. Dara. Kamusta ni imong kinabuhi dito sa Surigao? ha? Kamusta ang imong kinabuhi dito sa Surigao? Amo lagi hapon na kinabuhi, pero yabay ako dito kanipay kaya ak pagwarta. Kalay sa doon way ak warta kay mayudang ta mag-inom ng coke. Ya da mo may palit. Na. Man tara ba at tara ka dito maguya kay ay mo gusto ang kap raman. Ako mapatay jud ko kaway kwarta ako mahawiran. O no? Ako di ako ganahan kung wa ko kwarta kay kuan ako remintado ko, may blood ko wa ko kwarta. Padigbaso na ako kanan kamo. Amo lagi. Kadto ada ako sa talaegod kay mangwarta ako. Mga tagiktik, ngayaan ako, kay doon na ako birthday. Og naamoy palipay. Salamat. Og naamoy palipay, salamat. Salamat kung daw iido ipahi kalipay sa Akong ako birthday. birthday. Uno man katuyogo na kaw. Ya pa. Nahilo man. Nga, Nahilom. nahilom kay ya bay istorya nemo. Ah. Uy. May mensahe niya sa mga tagiktik. Unsa may imong mensahe sa mga tagiktik? Unsa may imong mensahe ba sa imong mga katiktik? Gimingaw ba ka kung sa ba? So, istorya. Mga tagiktik. Dito balik ako kay tag mingaw ako sa ido. Basin, nagmingaw lamang ka katong birthday na. Yeah. Dili ko bahin sa ako birthday ang kamingaw. Mingaw gyud na. Kay nagka Labi na kang mamarisin. kanhinam ako. Kung maghigda ka sa sopa bed, mahinomdom ka kang mamarisil. Marites. Oh, mahinomdom ka kang mamarites. O maghigda ka sa sopa bed. No, mahinomdom ako kan Ma'am Maricel. Na. Marites! Oh, Ma'am
Marites, kaya mo may ako, higdaan, adlaw, gabi. Di ko gado di kalimtan si Mama Marites. Kada dili kana na focus man dun sa pagkarilyo tungod ana ito. Ay mo ko nga na may advertisement sa Facebook ba nga kanang kang tulpo gani nga pitong araw mabalik ang paningin. Ang kusulayan unta na siya ba. Nagay maingon magud sila kinatiguyang na kuno. Yung kusulayan gud kay naaman bisan kuno sa kanang usa gani sa dang pagkatawo pa gani nimo yung kanang inborn da bisan inborn makakita. Naadaw ko nun dito, dito sa TV, diin to, nato makita nga, nanambal siya paglugit mga bato ng tagak. Naga, ikaw to? Si kasuhon to. Magpatambal ta to, basin og mga bato sulod sa imata, paglugit mga bato mga tagak. Magpatambal sa si kasuho. Kay basin paglugit, tagtulog ka bato mga tagak. Sa mata, basin pa og makakita na. Abogado, kung ang pagana ko kan Riri magtawag, Naay doktor po karon nga pang-injeksyonan, manggahi ta ng kalawasan. ano? Naay doktor karon na injeksyonan, manggahi ta ng kalawasan, yung anay mga luyat. Pa-injeksyon ka? Mag-ulo man ato mga lawas. Manggahi! Yako, asa naman yung bugahe. Patay na. Dili ay! Di iman, mag-istorya kung ta, pero ang atong mga lawas, mga gahi. Ha? Yako. Na gusto na ikanin mga hutok, maggahi ba ni ganang mga gahi? Ikaw ra. Ika gani do ha? Yako. Buy one take one man. Ha? Buy one take one. Uli, bicycle white. Duha ba? Kita duha. Murag promo ba? Ikaw ra. Dili ako. Libre na balik. Kaya dyan naman yung maggahi. Di ba murag sa batanon ba lang Kahadlok. Maura sa batanon ba? Walay laylay, mga tibuok. Murag 18 anyos. Mabalik po pagka virgin. Kanang mga tigulang na ang abil na anak naman. Inya mga tigulang na ang abil na sa... Bisa... Maana naman. Imbis ka ito, maana. Nga naman na. Na og injeksyonan. Matunga. Og injeksyonan matunga dili na ana. Nagod tarong na. Injeksyon ta. Dili ako. Yugo na kaw. Yaman. Inawa siya gikapoy sa biyahe. Wa kaw gikapoy sa biyahe. Uy, naay ako video. Naay ako video kayo karon ang istorya day ani karon nagdala-dala ko online ko nga. Ingon ko magdala-dala ko online na alagi dito magdala-dala ko online kay para ko matulog si ako nang bandazan ba. Di ko nagsaba nga magdala ko online kay mubabag man siya masuko man kay di ka sindayan ang online kay ingon siya na di ka sindayan ang online kay imbes ka azata mo sakay aza na hinong tamatuyog di karon no naghilom-hilom ra ko dala ko online karon kay naama ko video naniid ka sa iya Asa ba da Tingi- magatuyog. Oh. Gaya kini na Oh. ulan. Yung kung magtakay tabada, ada tabada matuyog. Magdaya to mga unlan. Nyawa ka magtuyog. Uy, asa ka Yamak matuyog. daay video na di karon nag-video na ko aw naana siya diri nakay diri man sa skili di ako gianana ano unlan sandig pa taraw siya pagkamat nun niya takuha di sa taraw kay pero kay diod ko niya padaron ug unlan ingon dayon siya nga hipusa ini ara man kun kuan magsakay ba ta matuyog ingon siya kataonon jud ko nga in ko i-video gyud nako ni kay para
Para gyud klaro. Sakinan dili. Puno good. Kay ako man bayaran tong tulo ka kuan ba bangko nya kay sayang man pud kay kamahal sa plite. O to Bilay nga. plite gikan tandag kan Fran. Basta kay ni hurot mig sobrang libo gikan sa tandag. Pero kita gudla sa una. Kana kada isa. Dili ba kami duha bas. Ah, Kami na duha. bare gihapon ko. Mahal man niya. Oy, grabe. Ako naglisod na ko ni kay maluoy malay ko na magtindog. Grabe gyud ay kanida ang maluloy unta na. Grabe gyud among panaw daghan pud naluoy sa amo. Mutabok mi na ay magtabang sa amo insing mo. Dong akura kay way amo i kabayad sa kanang unsay ganin anang mag porter way di may mag airplane kay porter. Porter gyapon. Liborer unsa na? Liborer di Idong, dili na tabangan na ka mo na iyong ko nga nindot yun tuod kay ako ba naglisod ako sagda sa bangko kay duhara man nagtindog man ang bisag kinsa god ingko lingkod diri kay kaluoy sab nga lazo ang panaw singod na jud ako porma kay kaluoy ingko kani gyud ay naapod tay kaluoyan pud ay tay ingko nga kahilakon ko gani ako nakasagi kog pamalandong ba ingko nga tama gyud ang ingon sa Biblia nga kun bulahan ang maluluyon kay kaluyan sa Dios. Tabangan sad gyud mi, wa mi tabok-tabok lagi mi sa kanang mga taon mutabang pud sa mua. Gikan sa pagkanaog ka mama bas kay maglisod man lagi ko kay naapay bag. Sugaton mi og tawo insi, bisag wa mi makaila. Dawaton si mama, dawaton ako mga bag ingko kaya ay sab kadida ing maluoy ta. Kaluyan man pud ay pud tuod ta sa Ginoo. No, palit na lagi mong sakyanan. Ingon kay nakapalit Mamasahe. ako no kamo. Uy, Ko Andreman. Ako nabatian. Kanang plastic ba? Di man Ingon si mama, man dili man sila makadazon diri nga nakapalit naman ka sila ng saksanan. Huh. Yung ito si mama dito. Di ba nag-istorya? Ingon gani siya. Pamin, hindi ko pamilin. nahilom na la. Shout out ang taga-Kabugo tuod yung mga silingan. Na. Shout out taga Kabugo. Si Alma, kay mura ba nagkuan gani si Alma. Na, wala ka do. Shout out ang taga Kabugo, si Alma kay mamoy ka nagkon si Alma. Amuray ko din kadto sa amo insing mularga kami. Shout out sa taga Kabugo, si Alma, si Ellen, si Nancy, si William, si Mapunsel, si Imbit, Granaot. Si Tamay si Tamay. Si Tamay, nagpahilo na sa inyong mga bagan. Oo. Kan Tamay, ka William, Uy, wa si William diha oy. Wa si William diha. kan si Marlene, Bingol. Si Mayay, nagkuan sa imo ganina, kay gimingaw. Hila ko to si Mayay ganina. Mayaya. Mayay gud na kuan. Namayan. Si Mayay gud nga asawa ni itong palahubog sa una. Si Kinsa man na si Mayay. Magkuha ay ng bahog. Kuan. Sa Iyabana. Si Kuan. Even, igsuon gud nila Tornino. bata niya Diana. Si, Ah, sino pa rin? Daon? Bana ni Mayay? Bata kay mana niya na wa ko ka memorize. Si kuan. Then, Rizal. ha? Rizal. Labot. Si Kuan. Uy, Uy, sino daw? Bata man daw ni Ariana. Pedro. Mio. si Mio. Si Mio. Oh, ena. Si Ipi wa din lalaki pa pagkuan. Mani mo apila si AP pag shout out. Pe, siyan out, pe. Shout out. Ibo ba si Plong-Plong tagkuha sa Madrid? Si Toto, si Dolky wa din sa pila. Shout out kan Tuto kan Dulki. Siyan out kan Toto, kan Dulce, kan Lansoy. Sakilin mo, sakilin. Sakilin. Jacqueline. Jacqueline. Labi na ang amo kapitan si Princess de Dios. Si Sakilin kay tigatod sa imong kinilaw. Siyan out. Natlada siya. Oo, yung tanang kinilaw. Shout out kang Maria. Eh, nakin sabay tigatod sa imong kinilaw. Uy, sabay Shout out kang Maria.
Shout out kang Maria. Maria. Suod. May labot. Suod ba? Suod. Inani andot. Aw. Yan out kan. Tagay Maria. Suod. Suod. Dapat pasangay-sangay. Dapat pasangay-sangay. Yan out Kambika. Suod. Ang tagaboto daan sa pagdidanting tagaboto. Tagabutuan. Camila Valenzuela. Kainday. Asawa ni Kiking. Yan out. Dito sa Butuan, sa Dante. Ah. Sa Butuan ba ila Dante? Milba. Oh, yan out kan Dante, kan Ilba. Pati ang ida mga bata. Kan Aning. Si mami ug si tita. Dodong. Joy-joy. Kan Juniper. Zik-zik. Juniper. Si mami Inday lag tita Bibing. Sa laki pa ni ida asawa. Hangtod ang ida mga anak. Yan out. Shout out po si Bibing from Japan, Valenzuela. Yan out kan Bibig from Japan. Valenzuela. Kang Jenip Inday, Sa Amerika. Kan Inday. Valenzuela. Valenzuela. From Amerika. Sa Amerika. Sa kan nining ako manghod sa Japan. Yan out. Hasta ni ida kapika sa kinabuhi. Yan out. Kay Irnan. Si Minda. Josephine. Pati ang ida mga anak na mga guwapa. Si Shout Josephine. out kang Josephine from Japan. Shout out kang Josephine from Japan. Dito lang ka magawat og leksyon. Yan out kan Josephine sa Japan. Rome, yan Ano ba na? paghikalimot sa ako birthday, pen. Si Rome Yabana. Si Rome. Ano paghikalimot. Amoy taglaong sa in English. Pen. Don't forget. Promise is edit. Don't forget. Unsa man to sa Binisaya? Ha? Unsa man to sa Binisaya and don't Sa forget. ato pa, ang imo panaan, ayaw paghikalimot. Usba daw. Promise is edit. Usba daw ingon mga katik-tik. Ha? Usba daw to ba? Promise. Mga tagiktik. Ang promise ni Josephine ang todan ida bana si Rome lawag ko pen Rome promise is edit don't forget. Promise is edit. Unsay nakaigit daw ingon ang kuan. Katik-tik. Unsay nakaigit daw. Uli nakaikit. Unsa man dito? Yamak makaigit. Promise is edit don't forget. Kaimo kung di ko nakaigit. ba'y kalimot. Kaimo kung Kayo mo nakaigit. mga panaan, di kayo ada makaigit. Tama to. A few moments later. Ay mga katik-tik. Magkanta Ay, daw mga tagiktik. Magkanta daw Minarina. Magkanta be og miranina miran Marina. Marina. Larga. Kung wala nailain ka Kung na. wala lain kada ko'y makaglingaw Kundi ikaw daw sa kanunay ipanhay-hay ko na lang sa kahitasan ang timos ko'y pagbatining dughan
ang pagsakit mo, walalay katapusan. Pagkatamisun ko, ang loob nga nan. Bisan sa'yo taay, ako tabunan. Buhing pagbating akong dugan. Yay! Bisan mga tagiktik, ako tabunan na salut yutang tabunan. Saka lang la. Buhi gihaponan ako pagbati dito mga tagiktik. Palakpak lang. O dito saka. Ang laya, Ulo dayag. laya, Laya? La. la bala ka ng tulog kag bantoy. Isa ka na ang laya. Gue nguli-nguli aku tiil eh. Abrehe. Bagay, James. Bagay. Ako. Uy, kina. Problema kaya di siya makakita. Gani. Ani imo sa ang kuan, inaan. Tudahi ilaga sa si imo sa picture sa pag birthday mo. Ayun sa to dito isi. Ani imo sa picture. Inagopahan ka. Patanawa lah. Ya. Sino may ni? Ikaw, Jaon. Ang imo na picture at pag-birthday niya mo. Ini? Oh, Nagapa kayo. Nala. guwapa, karasaw. Puriya budag. Nakita lang isa kang ipon. Nakita na kipo na isa? Oh, maura man kag manananggal. Sawain. Sawain ni? Maoy nagdalag bida. Kayo guwapa ang ipon. Naingon na jug ungo. Okay. Shout out, Dave! Sige. Shout out, Kim! Dave! Shout out, Dave! Shout out, Dave! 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 Sa Dave. Shout out, Dave! Dave. Shout out, Dave! Shout out, Dave! Pep! Ay, basta shout out kang Dave. Salamat kay Dave sa pag-drawing kag Lola Maria. Salamat, Dave. Ga imong pag-drawing sa ako. Salamat, Dave. Dave! Dave! Sa imo pag-drawing sa ako. Oh, salamat Dave. Hi mga katiktik, maura tong among vlog. Ay, Inaot, mga tagiktik, aburan to amo vlog. inaot nga malingaw mo. Hinaot maligaw mo. Amping mo kanunay. Amping mo kanuglay. Bye-bye. Bye-bye. Ano ba?